Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahimpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Panikabuti pagayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa atubangan sa Dios. Ingon nga iyang naimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in him, rooted and built up in him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. He who has my word, let him speak my word faithfully. Speak, for your servant hears. The worlds were framed by the word of God. The Lord on high is mightier than the mighty waves of the sea. What is your life? It is even a vapor that appears for a little time and then vanishes away. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways. Sa dili pa kita magpadayon sa atong pagtuong pulong sa Dios ning adlaw, ikinahanglan nga itong pagpangandam sa itong kaugalingon, pinagi sa paglimpyo sa atong kalag, pinagi sa paggamit sa recovery technique sa 1 John 1:9 na nagaingon kining mga bersikulo sa in English. If you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. Alang kanimo higala na wala pa'y kaluwasan, gikinahanglan nga ikaw mugamit niya ng imong free will sa paghimo sa labing manungdanong desisyon nga imo buhat sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo pagdawat kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Acts 16:31 sabi ni Visayan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Musa sa hilom magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Ama na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Unas tanan sa imong pagdala na usab ka namo ning dapita karon aron kami makapadaan sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios sa imong gugma, imong kaluoy, kortesiya o sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Dili kami takos nga mabuhi gani panikaw
nagalihok pa man ang imong grasya sa mong kinabuhi, imo pa kaming ipabuhi, nagaginhawa pa kami, askil pa among panglawas, o lanti pa among pangisip, kining tanan grasya. Musa among ipahimuslan kini o Dios, og salamat. Nining among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Padayon kita karon sa atong bibiyaan nga hilisgutan kagahapon. Og so kaninyong tanan, welcome no sab. Ito mga higala, mga suki na nga nagasunod na ning atong adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios. Og alang kanimo usab nga igsuon diha ni Kristo, gidasig ka, awhag ka sa pagpadayon sa imong spiritual momentum. Kaya agi kini tuman sa mando sa Dios ang kita patubuon diha sa atong kalag, pinagi sa pagtuon sa iyang pulong. 2 Peter 3:18, kita patubuon diha sa kahibalo o grasya ni Ginoong Jesucristo. So karon, padayon kita niining atong tulumanon sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Ita naibaw naman o nasilsil na yun nato ang plano sa Dios, the best and the highest alang kanato nga mga magtotoo. Ikaw nga di magtotoo karon nga nagpaminaw ning atong Bible study ning buntaga o ning adlaw, kung dili ka pa magtotoo, ang plano sa Dios sa imong kinabuhi ba nga ikaw maluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Mao na tuyo o plano sa Dios sa imong kinabuhi. Alang kanimo magtotoo, fellow believer, gipabuhi ka pa, kaya ang plano sa Dios sa imong kinabuhi mao nga ikaw patubuon diya sa iyang pulong. See? So ang plano sa Dios sa imong kinabuhi, fellow believer, is that you grow in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So mao na nga kita aniya naman sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios, ikinahanglan nga tumano nato to fulfill, execute the protocol plan of God for our life. So mao na nga sa atong pagpadayon na, then magtuon kita sa mga basic, hangtod makakabot kita sa mga a little advance, o ngadto na gyud sa advanced doctrines nga ato nang magamit hangtod makakabot na gyud kita sa atong common goal, which is spiritual maturity, which is the capacity stage. So mao kana ang atong tumong. Og samtang kita nagatubo, then naay moabot nato nga mga pagsulay. See? Di man gyud na kalikayan kay mao na that's part of the plan. Di man mahimo nga dili ka sulayan unsa kalig-o na gyud ka ng imong pagtuo, pagsalig, o imong paglaom ngadto sa pulong sa Dios. So nobody can escape from any suffering in life. Bisan pa ka og dili ka pa magtotoo, mo kanang agi magyud ka mga pagantos sa kinabuhi, okay? So why makalikay niini? Mientras nagaginhawa pa kita, din ang mga problema moabot yun sa itong kinabuhi. Now, how you handle it, then anara kanimo. That's why ang Diyos nagasangkap kanimo, fellow believer, nagasangkap sa tanan nga mga kanang magamit nimo. Gisangkapan ka sa Diyos sa imong pagtagbo, pagsugat sa mga
suliran, pagsulay sa kinabuhi. And that is how you are able to handle it with ease. Now, why pressure? Relax ka lang kung moambot na ka na. Mo na ibot sa Dios nga unta ikaw makaandam sa mong kaugalingon. Okay? So although ang imong pagantos, imo ug akong pagantos nagkalahi kini, they differ from every individual. See? Tingali ang imuhang giantos mas bugat kaysa ako. O tingali ang ako ang mas bugat sa imuha. Apan ang punto dinhi nga sila nagkalahi sa ilang gravity inunta sa maong pagantos. Now, when we talk about God's discipline, kung bahin na sa disiplina sa Dios, iya kining i-impose kining maong disiplina sa usa ka magtotoo aron sa ingon niya na kanang maong magtotoo can make his spiritual momentum go faster. Mo kanang samot pas pagkapaspas, buylo. See? Mao nga ang doktrina, mao ang Yahweh niining tanan. It is the key to it all. Now, ayan, nagyuday kalimti. Kini maong prinsipyo nga divine solution is the only real solution. Human solution? No solution. Hindi yung solution ang tawhanon ng mga kasulbaran. Now, atong giingon kanimo last time nga atong hinumduman nga sa diha nga atong ikayag na i-deploy na nato ang forward line of troops sa atong kalag. Ang bot pasabot ang napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. God's 10 problem-solving devices. So, human na to i-deploy kini, God is going to test us. Testingan kita niya. Iya kita sulayan. Now, by the way, ang divine discipline, naghisgot ko divine discipline. Kining divine discipline, alang sa magtotoo. Divine discipline is the sum total of punitive action for a believer who is out of line, nga nahigawas sa plano sa Dios. So he's out of line. Now, okay, I hope wala gyud dinhi mo makalimti kining ang Dios ana ay plano alang sa tanang mga katawhan. Okay? For all mankind. O kining maong plano niya gibahin sa tulo. Tulo ka hugna inon ta. Kaluwasan, magtutuo din sa panahon, o ang ikatulo, magtutuo didto na sa eternidad. So salvation, believer in time, and believer in eternity. Now, there are three categories of the result of law of volitional responsibility. Tulo ka mga kategorya sa resulta ni ining law of volitional responsibility. Ang una nini gitawag og self-imposed. Ikaduha, self-induced. Ikatulo, self-indulged. Now, kining tulo, these are forms of misery. Buot pa sa bots binisaya, tinuyuan sa buot. See, resulta sa iyang kanang desisyon nga gikan sa iyang kabubuton. So, self-imposed, self-induced, self-indulged. Now, how can we be sure nga ang ato desisyon husto o kanang correct? How can we be sure? Well, tubag, pinagis paggamit sa doktrina. Pinagis paggamit sa kamatuoran. Una pagkamo himog desisyon. Mao man ay atong gitun-an
every now and then. Sa di pagkamuhimong desisyon, gikinahanglan nga imong timbang-timbangon una. Ang kinanasibo makanis plano sa Dios o you see? Kay we cannot just make our own plan. Ang ay din natong isilsil sa itong alimpatakan, ha? We cannot make our own plan. Now once, of course, kita magintay mo, himo og desisyon. Of course, we lay kanang on the table unsa atong mga plano, mga laraw plano. Okay, that's the most commonly used plano. Mupahimutang ta sa itong plano. Okay? Sa dili pagyud nato na tumanon kanang maong plano o i-implement kanang maong plano, kinahanglan unas tanan naata sa sud sa atong dapit nga puluyanan, naata sa sud sa protocol plan of God, sa kanang operational divine dynasty, God's power system, the Christian way of life, kinahanglan naata sa sud. How can we be sa sud? Unsa man to pagkasiguro? Nga kita nga magtotoo na. Okay? This is referred to us nga mga magtotoo. Nga kita samtang tuwa ta sa sud, we are free from any sin. Right? Admitil ka na. We are free from any mental sin, lingual sins, or overt sins. In other words, we are free from any personal sins. So, that's nga, we are free from any personal sin, then, unsa? Mabito ito atong gingon niyo mga, we are as good as God is good. Unsa? Unsa pa? O, nagatuman ta. We are executing, we are able to execute the plan of God for our life kay tuwa man ta sa sud. O, nag-isgot man ta how to make the right, correct decision. Sa diha nga nakasusod, kung mo himo na ka sa maong desisyon, kanang desisyon na right and correct and accurate. Kasabot ka? Mao na nga, that's the only place where you can be sure, siguro gyud ka, nga kanang imong desisyon nga himuon right and correct. Kaya mo magigamit ang pulong sa Diyos, ang kamatuoran sa dili ka pamuhimo niya ng maong desisyon. Kasabot ka? So, all of us made, one way or another, bad decisions in life. Basta, namagyod, tural. Whether we made bad decisions in life, God always has provided us the means not to make any bad decision in life. Grasya na. Kasabot ka. Grasya. Mao ni usasa kanang pananglitan o example sa lihok sa grasya. Grasya ka na. Now, of course, kita nagahisgot nining atong tunanan nga giuluha grasya. Grasya kining tananoy. So, akong balikon, whether we made bad decisions in life, ang Diyos kanunay gyung nagasangkap kanato sa mga paagi nga dili kita makahimog dautan, dili maayong mga decisions kinabuhi. Mao na grasya. Now, the provisions of God, ang iyang mga pagsangkap kanato, cannot be overtaken by the bad decisions we make in life. Cannot be. Meaning, ang divine provision na iyang pagsangkap kanato is sufficient for us to use. Igo na nga atong magamit. But dili man ulahi na. It's not too late to correct our wrong decisions. Okay mo magitag
one or two, of course, daghan tingali mga bad decisions katong nahimo, it's not too late to correct. God, hibaw ka, paminaw. Ang Diyos, He is just tapping His foot when you can avail of His grace provisions. Nagwatra na siya. Maunay, kanang kinaiya sa Diyos, nagwatra na siya. Huwag mo pahimos ka ba sa iyang kanang kasangkapan nga grasya. Ayaw na ni kalimti. Bear always in mind ang kamahinungdanon ni ining na po ka mga paagi sa pagsulbad sa mga sulban. Iyahan ni sa Diyos, oy. God's 10 problem-solving devices. Ang nag-unar pag yun ni ini, rebound. Basta? Number 1 is 1 John 1:9. Now, ang divine discipline, okay, cannot be underestimated. Dili yun. Now, diyan sa Proverbio 3, sabihin mong Biblia. Proverbio Kapitulo 3, versikulo 11 hanggang sa 12. Ang versikulo 11 lagi yun. My son, despise not the chastening of the Lord, neither be weary of His correction. Verse 12. For whom the Lord loveth, He correcteth, even as a father the son in whom He delighteth. Klaro. Kaya ang Diyos is absolutely righteousness. Absolute good siya. His love is fair and indiscriminatory. Why pagbihig-bihig? No partiality. Kasabot ka? He already provided us. Kitang mga magtotoo. Ang satanan ng mga kasulbaran sa kinabuhi o kini ana makaplagi lamang diya sa pulong sa Dios. Kasabot ka? Now, most of the believers suffering kasagaran ini mga pag-antos nga atubang sa atong isig ka magtotoo. This is caused by his bad and wrong decisions. So stop. Mao man ay kanahinungdan nga nakahimo sila mga daotang desisyon tungod kay kasagaran nilang giantos gumikan silang paghimo nga sayop daotan nga mga desisyon. Ehemplo, there are two ways to take. Duha. Ang una, tunukon. Thorny, stony, muddy. Ikaduha, clean and clear way. Now, naibo, nakasulta sa tunukon. You know the result, right? If there is a clean and clear way, you know the result also, right? So, ang gugma sa Diyos is never distracted and frustrated. Dili. God's love is never turned to any form of antagonism because you have failed as a Christian. Now, ang tuyo sa kanang Diyos noon nga pagpanton, divine discipline, mao ang pagdasig sa magtotoo, sa pagbalik to recover from failure sa iyang espirituhanong panginabuhi so he can execute God's protocol plan sa iyang kinabuhi. You see? Pagdasig. We have to be aware of all these principles. Kinahanglan yun. Matngon ta kanunay. Ini mo mga pasidaan. So we can avoid makalikay kita this kanang ingnon ta litag pitfall in the Christian life. Mo ni mga pitfall. Principle. God gave us the freedom to choose.
But God did not give us the freedom from the consequences of our choices. Kung binisayon, ang Diyos naghatag ka na itong kagawasan sa pagpili. Apan ang Diyos, wa mo hatag ka na ito sa kagawasan gikan sa mga resulta na niya tungod sa itong mga napilian o choices. Now, no, nag-iingon diha sa law of volitional responsibility. Ang akong gihumbad na Bisaya, balaod sa tulubagon sa kabubuton. I don't know, kung dawat ka ba niya ng Bisaya. So, law of volitional responsibility. Balaod sa tulubagon sa kabubuton. Now, ang Diyos nagagamit sa iyang pagkalabaw makagagahom ni ining bahina, in this case, and His perfect justice, hingpit ng hustisya, to know when it is time to warn us that we are out of fellowship. See? Mo na gamiton sa Diyos ang iyang pagkalabaw magagahom, ang iyang hingpit ng hustisya, aron may bawan when it is time to warn us. See? Pagpasidaan na ito, pagpahimangno, pagka ng sa may warn sa Bisaya. Pahimangno, di ba? Momentary na. That we are out of fellowship. Now, so, bahin ini, ayaw nagyod kalimti po ni. Tulo ka spiritual skills nga batunan nato ingon nga mga Kristohanon. Self-esteem, spiritual self-esteem, mo na una. Ikaduha, spiritual autonomy. Ikatulo, spiritual maturity. Unsa man ning spiritual self-esteem? Na iba na kung sabot sa self-esteem. Nga bang kanang tanaw si mong kaugalingon nga naa kay unsa baruganan nga lig-on na kay kanang di na gyud matarong kana. So, well, the other term for self-esteem is self-worth. Okay? Now, spiritual, kini atong giisgutan. Spiritual self-esteem. Ikaduha, ang spiritual autonomy. Ano sa maning autonomy? Ang imo ng pag-ingnon ta kanang independente sa imong kaugalingon. Di na ka magsalig sa ubang tao. Okay? Kay nama kay baruganan nga lig-on nga maong pulong sa Dios. Spirituano ni katong ipangisgutan, ha? Spiritual autonomy. Excuse me. In other words, makabarog ka na si mong kaugalingon. See? Without running to other people for assistance. Ikaw barog. Mo na spiritual autonomy. O ang ikatulo mo na spiritual maturity. Spirituanong pagkahamtong sa imong kalag. Now, these are the spiritual skills. Tulo. At bang niini. Okay? Iyahang satanas. At bang niini. Mao ang arrogant skills. Tulo pod kini. Ang nag-una nini, self-justification. Ikaduha, self-deception. Ikatulo, self-absorption. Unsa man ding self-justification? Kana bang mo justify kay sa mga tarungan ka nga kanang palitag na kay sayo mo yung kadayo at tungod mangod ni mao ni nangatarungan ka ba? You justify yourself. Okay? Mao na arrogance skill. Nag-una. Ikaduha, self-deception. Ano sa man nag-deception? When you deceive yourself. Binisaya, ano sa binisaya sa deceive? Paglingla. Paglansis. Ang tagsara na gamitan. Paglingla. Paglingla, okay? You deceive yourself. Self-deception.
Mani kadua. Ikatulo, self-absorption. Gi-absorb na nimong tanan nimo. Ikaw ra gyud. I, me, myself. Ikaw ra gyud. Sintro ka sa imong kaugalingon. Nag-absorb na gyud ka sa imong kaugalingon. Kay you are self-centered, egotistic, okay? Ikaw ra gyud ang manang self-absorption. Mauni sila ang atbang sa tulo ka spiritual skills. Now, okay. By the way, nahinomdom pa ba ka sa tulo ka ng ingnon ta ang. I think that's the right Visayan word. Tulo ka ang o kategorya. Inon lang nato. Tulo ka kategorya sa kanang disiplina sa Dios. God's discipline in 3 categories. Okay. Ang nag-una nini, warning discipline. Or ang lain nga nini, knocking discipline. Nagatuktok ang Dios. Nagatuktok. Warning discipline. Sa diha nga wa ka manumbaling, wa nimo hinganli, wa nimo isugid, wa nimo ikumpisal, nagpatuyang ka, pagpadayon sa imong pagpakasala, pagkakarnal. Now, alang ni nato ang mga magtotoo. Pagdayon ka sa imong pagkakarnal. Okay? So, karon ang ikaduhang kategorya sa pagpanton o pagdisiplina sa Dios nimo, referring to a believer, o magkamanumbaling, then ang ikaduha nga kategorya intensive na. Murag mas bugat na. Okay? Intensive. Now, kung nagpadayon lang yapon ka, wag yun yapon ka una-una sa kumpisal niya na, okay? Naglunang naman yung tinuod sa imong pagpakasala. Karnal ang tendensya na mahug na kapag reversionista. So, wala namang yung kay pos alang sa Dios. Wala kay pos sa iyang plano din sa kalibutan. Mao nang ang ikatulo, mao na naginganlan og sin unto death. Maximum disiplina sa Dios. Kay tanaw sa Dios nimo naman kay pos, kuhaon na lang yung ka bisag dili pa panahon nimo. See? O naman kay pos lagi. You're useless. You have no use in God's plan in His kalibutan, in His kingdom, wala. So, mo na ingan lang, sin unto death, which we cannot afford kita mga magtuto, magkakampot niya na. Okay? So, mo na ang mga kategorya, tulo. Kita mga magtuto should not react for any kind of discipline from God. Wa gyud tay kanang katarungan nga mo react ta. Kay we ought to thank God. Kinahanglan unta nga kita magpasalamat sa Dios for niana, for our own benefit. Sa kayuhan nato. Kasabot ka? Ug na ay pagpanton sa Dios kana disiplina alang na sa atong kayuhan, oy. Pareha gusto nga batang gagmay atong mga anak. See? Alang sa kayuhan kanang magasang atong mga bata, di ba di mong latuson at tingali karong panahon na murag na po ng ilang mga balaod nga di nagkamagalatos, di nagkamagapanton, wala. Lahi na ang panahon. So kanihan to sa atong panahon nga latuson man yun ang bata kung makasala niya. Unsa man pag sakit balang niya hatag paantuson yan dili imo nang disiplina
alang sa ilang kaayuhan aron sila makaamgo sa ilang sayop nga nabuhat. Kasabot ka? Mao po na nato ingon nga mga anak sa Dios. Now, ang pagkamakasasas tao, dili ni makausab sa gugma sa Dios alang sa tao. Dili. Man's sinfulness does not change God's love for man. Ang matag usa ka magtotoo, ana ay iyang kaugalingon nga gihanlag tunok sa unod, thorn of the flesh, aron sa kanang pukaw kaniya, to awaken him and to tell him something is wrong. And he needs to straighten up or straighten out his life. Kinahanglan tuliron niyang kaugalingon. So, ang tuyo sa divine discipline is to motivate kanang dasig sa magtotoo sa pag-unsa, recover, pagbalik nganto sa pakigambitay if he is out of line. Natural. Kung siya nagkasala, he is out of line. Kasabot ka? Nahigawas, nahisimang. See? Kung makasala kita, nahisimang ta. Now, diya sa segundo Juan 8:9. 2 John 8 and 9, nag-iingon diya sa English. Watch out yourselves that you do not lose what you have accomplished. Now, hinumduman nato ang divine dynasphere. Okay? Operational divine dynasphere. Kining dynasphere, di ni mo na mabasa, di ni mo makitaan ka sa diksyonaryo. One, there's no such English word as dynasphere. Kini, ilalaning kombinasyon sa duha ka mga Grigong pulong. Ang una, dunamis. Ang dunamis, Grigo na. Sa in English, power. Binisaya, gahom. Ang spheia, kana lugar o dapit, place, location. So kung tapuon na nimo ng duha, a place of unsa, power. Dynasphere, ilan lang giunsa na dynasphere. Okay? So kining divine dynasphere, dapit ni sa power system sa Dios. Dynasphere. Apan si Satanas na apod siya, duha ra bagyo iya. Ang iha sa Dios usara. Alang ka na itong mga magtutuo din sa panahon simbahan, ang iha sa dynasphere na to, operational divine dynasphere. Ang iyahan ni Ginoong Kristo sa panahon din ni pa siya sa kalimutan, it was prototype dynasphere. Okay? Timan din na, prototype divine dynasphere ang iyaha. Ang atua, operational divine dynasphere. So, kining dynasphere, dapit nga may gahom, either ihang Satanas or iha sa Dios. Kaya ang iha ni Satanas, ang iha sa Dios, divine dynasphere. Ang iha Satanas, dili divine. Ang iha, cosmic dynasphere 1, which is arrogance complex, o cosmic dynasphere 2, which is unsa, hatred complex. Tiyan mo na, duha ang iha. Cosmic 1, hate kanang arrogance complex, o cosmic dynasphere 2, hatred complex. So mo na, kita papilion. So may buot na itong puyan, ihabang sa taras o iha sa Diyos. Nas panahon nga kita makasala, naglunang tas kasalanan, then anto ta puyo dito sa either luha, magbanos-banos magkadiha. So sa iyahang Satanas nga, dapit nga may gahom niya. Nagsabot ka ba? Ato ning hinay-hinayan
aron matuhog nimo masabtan nimo. So mao na nga ayaw gyud pagpakawa sa imong focus, concentration. Okay? Mao na diyan sa 2 John 8 and 9 nagaingon, watch out yourselves that you do not lose what you have accomplished. Na kay mga hinagiban alang sa pag-asdang ining atong mga espirituhanong kaaway. So, let us remember the divine atmosphere, every believer's royal palace. Harianong palasyo ning atong puy-anan. Oy, and by the way, this is a mental attitude. This is a system of thinking. Kaya ang Kristohanong paagi sa pagkinabuhi is a mental attitude. You see? What you think is what you are. Proverbs. Nasa Proverbs. So mao na nga, ang matag magtuto must always be in bounds. Not out of bounds. Pinagi sa pagpuyo, sod. Yan ang atong operational divine atmosphere. Kaya sa panahon nga, naa ka sa sod, you're in sync with God's timing. In sync. Nga na kanang tukma na tunong yun. Dungan. In cadence. Sa unsa. Sa timing sa Diyos. Nakita nimo. O, by the way, kita mga magtutuo nga magtuon sa pulong sa Diyos. Kini nga itong ibuhat karon. We are purchasing time. Nagalukat kita sa panahon. Kay, unsa, we are making use of God's grace. May grasya lagi ni. Sa panahon kita magtuon siyang pulong, nagapahimos kita sa grasya sa Diyos. O, at the same time, kita nagalukat, we purchase the time, which is God's perfect timing. You see? Ma-insync kita sa iyang plano. Di ba ka gusto niya na nga nagkasibo ka sa timing sa Diyos? Of course, God does not need time, but kini atong time, gipahuwam ra ni sa Diyos na to. No, kita, ulit po na yun sa kanang takna. Bitaw nang natay mga relo, natay mga wall clock, natay kanang unsa, mga alarm clock, natay unsa, basihan na to sa time. You see? Mo na nga atong lukaton ng panahon. Pinagi sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Now, sa diha nga ang Dios mupito, ang Dios mupito, He whistles us aron sa pagpasidaan to warn us that we are out of line. Sa diha nga kita makasala, pituhan ta sa Dios. Out of line ka. Now, sa diha nga mo pito na ang Dios, we have to restore our condition from being carnal to spiritual. From cosmic system back to God's power system. By, unsa? Rebounding. Kasabot ka? Ayaw, nagyun ni kalimti. Himua nagyun ni nga second nature sa imong kinabuhi. Aron sa ingon niya na ikaw magmadinaugon, magmalampuson, magmadinaugon sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Grasya kining tanan. Ato ipadayon ni Ugma. Dinilin na kita kutob o magampo ta. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Ining labing bililhon nga panahon. Matamis ngayon sa among pagpakigabitay sa imong mga kamatuoran, sa imong mga pulong nga walay makatupong niini. Heaven and earth shall pass away, but your word will never pass away. Salamat o Diyos ni nga mong Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin kini mong ministry o Diyos, gamita kini.
Unta magapadayon kini nga imong gamiton in a mighty way sa pagkaila ni ining imong maayong balita sa kaluwasan ngadtos mga dili pa magtotoo og nga unta sila makaamugo, ang among mga kaigsuonan makaamugo unsa ka manungdanon, unsa ka bililhon sa imong mga pulong. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among manluluwas. Amen.